Mangayo may dispensa kay medyo sensitibo ning maong balita. Lalaking napusilan na videohan nga wa kuno at timana sa mga medical staff sa Tuburan District Hospital. Ang kinatibukang detalye sa report ni Chona Carrion. Base sa contributed video nga gipadala sa Balitang Bisdak, makita ang usa ka lalaki nga naghigda ug nagkadugo. Sa kapin usa ka minuto nga video, madungog ang tingog sa mga tawo nga tuwa didto. Ang laba ko ning uli. Danan sa mga nakot. Ayun. Danan na padung. Say danan. Lagi mauli ano padung na. Danan. Di naman ni kaabot. Di na ni kaabutan na. Sige rag-reading. Way undang ang reading. Sa video nga gipadala, way usa ka medical attendant nga mitabang sa pasyente. Matud sa nagpadala sa video nga namatay gyud ang pasyente. Sa pakikhinabi sa Balitang Bisdak, pinaagi sa telepono kang PO1 Rolando Dungog, operatiba sa Tuburan Police Station, gikumpirmar niya nga ang napusilan o gidala sa ospital maong subject sa bypass operation. Siya si Gemby Ariha Casas, 23 anyos, kataga sitio tuong sa Barangay Kugon. Giingong ni sukol ang suspect. Gipahigayon ang drug operation ni adto pang Biyernes, Pebrero 8 sa gabii o gikumpirmar usab sa pulis nga namatay gyud si Casas. Chona Carrion, Balitang Bisdak.